Kay John chapter 4, o nya lang na diha, ma'am. Okay, maingon lang ka, ma'am. John chapter 4, verses 22 to 24. Ang nadari 23 to 24 lang na siya. John chapter 4, verse 22 to 24. Akong basahon. Kamong mga Samarianhon, wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kaya ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, o karon ani ana, nga ang matuod nga magsimba sa amahan, diha sa espiritu o sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan, nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu o kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran. Atong ipiyong ang atong mga mata, ato iduko ang atong mga ulo, magampo ta. Magpaubos ta, igsuon. Among langit nun nga amahan, daghang salamat Lord, nga nining takna sa kahaponon. Imong gitapok ang imong mga anak aning dapita. O kani aman kami o Dios, among gisalig nga ang tanang pagpamuhat, ang tanang pagpanulti, ang tanang pagtudlo, magagikan diha kanimo Ginoo. Lord God, ayog tuguti nga dunay mga kasing-kasing o hunahuna nga malimbungan sa kaaway, masnatch sa kaaway Ginoo. Batuguti nga ang tanan maka-lock in diha Ginoo sa imuhang presensya. Himoa ang imong mga pulong karong hapuna nga mga pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, o paghatag og dugang pagdasig, paglig-on sa among pagtuog, pagsalig diha kanimo. Lord, ang tanan nga naabot aning tinguga o ang tanan nga niya o Diyos, himuang tinuod nga magsisimba, tinuod nga magtotoo, o tinuod nga mga sumusunod diha kanimo Ginoo. Father, kini nga mga precious kaayo nga mga kinabuhi nga imong gipadala, akong gitugyan nga pinaagi sa imong presensya, sa imong gahom, sa imong balang espiritu, sa imong pulong ug sa imong pagpamuhat. Mahimo kaming tanan nga motubo ug mas makaila pa diha kanimo. And so that we will not give the glory and honor and power and strength, O God, ni bisan kinsa bat diha lamang kanimo amahan. Ikaw lamay buot namong pasidunggan, himayaon, samtang may mga kinabuhi pa kami. Tudluan mo kami sa among pagpakiglakaw kanimo. Salamat sa imong gugma nga niya karon, ug thank you sa imong hamili nga dugo nga nagtabon kanamo. In Jesus' name, we ask in prayer. Amen and amen. Pinakakusog nga pakpak para sa Ginoo. Magapanglingkod ang tanan. Praise God. So, pwede na nimong isuot ang imong face mask, pero kung init, butang nimo diri. O, ingana lang. So, katong walay face mask sa sunod, paningkamot jud ayaw jud nag-ibilin kay usana sa ato ang gikinahanglan nga og naay mo pakalit og bisita nato. Dili mo mga dakpan, no? So, kanang kadaghanan karon sa mga tawo, igo na lang niingon nga naay Ginoo. Igo na lang moingon nga dunay Dios. Pero ang ilang pagkinabuhi wala na nag-honor, wala na nagtahod sa Dios. Wala na naghatag og pagsimba sa Ginoo. Wala na naghatag og pagdayeg, pagpasidungog niya. O niya, ilan na lang giila nga ang ilang kaugalingon maoy pinaka-importante sa ilang kinabuhi. Ang ubang mga tao naghunahuna nga ang kwarta may pinaka-importante sa kinabuhi. Ang mga batanon nga di maminaw sa kaalam sa Dios, kay maminaw sa ilang gibati, ilang una-una nga ang ilang mga uyab maoy pinaka-importante para nila. Munang moingon day Joan nga, Jo, mamatay gyud kog mawala ka nako. Kay nabuo ang akong kinabuhi sa dihang niabot ka. Drama kayo Janes, tama? No? Ang uban nga mga tawo karon, ang ilahang mas gihatagan og bili, mga butang sa kalibutan. Katong giwali ka ganinang buntag nga, kung padong kasimbahan na biyaan imong Bible, sakdera? Minaw, ragog kog ayo, gwali ni pastor.
Pero kung cellphone mo'y nabiyaan, mubalik. Nya pagabot dito kay wa man nakaplagi hala gipangita kutob udto wa nakasimba kay nangita ra cellphone. Nya mahalon kay cellphone tag 12,000, tag 15,000, tag 20,000, tag 30,000, pina-apple pa. Nya bayabas di ay. Apple nga brand mahal kayo. Or bayabas nga brand. Na ba cellphone nga bayabas? Na may Oppo. Na po'y Apple. Bayabas, huwato na to na ha. Si Veronica na makaimbinto, ana. And then ang mga butang sa kalibutanon, maunay mas gihatagan nato og atensyon. Gibutang na nato atong kaugalingon aning mga butanga aron ta malipay. Tama? Unya ang atong kinabuhi ato nang gipahaom. Gihimo nga mo fit sa unsay demand gikinahanglan sa kalibutan. Nalimot ta nga angayan di ay nga atong pagkinabuhi mo fit sa unsay gisulti sa Ginoo. That is why napakyas ta. Nga imbis ang Ginoo may atong lipayon, ang atong gilipay tawo. O karon kay ikaw na po'y nangandring lipayon, di man siya makapalipay nimo, hinuon na pasakitan pa kaniya, nagmaoy na ka. Nag-post dayon sa Facebook mo yung giampingan, tikaw. Gipakaon, tikag Facebook. Ako'y, nga na ng mga mamuyboy na no. Kay kung ang Diyos unta to'y imong lipayon, sigurado kang nindot kayo imong kinabuhi. O napailain, gusto nimo pasidunggan ang tawo. Muhatag kag pinaka-the best niya. Mahal kayong sapatos imong gipalit niya. Karon kay ikaw na po'y nag-birthday, gitagaan ra kag ukay-ukay, nasuko ka. Panahon na ninimo nga makasabot kag ayo nga kung duna kay pinaka the best nga ihatag, ayaw ihatag sa bisan kinsa ihatag sa Dios. Unya atong gihatag ang atong pagsalig sa atong higala. Best friend good me pastor gikan preschool. Elementary sa Lourdes. Unya hangtod nga nag-high school mi sa Lourdes ra gyapon. Unya hangtod pastor nga nag-senior rahay mi. Asa man? Sa Lourdes ra gyapon. Best friend mi pastor. Hangtod nag-college, best friend mi. Mo nang tanan akong sekreto, ako ra yung gisugilon niya. Tanan nga makaulaw, nga ako nga gibuhat, akong gisugilon niya. Pero nag-away mi pastor, iya kong gipanabi, iya kong gipakaulawan, na bantugan na ilado ko sa atong barangay. Mali. Nganong isalig man ka sa tawo? No? Then usahay po, imong gantihan, imong kaugalingon. O ako'y nagago-ugayo, o nakaswildo na ko. Hala self, paglipay self. Lakaw dito sa ICM, lakaw sa BQ, lakaw tanang mall, adto pag window shopping ra. Nya, ice cream na ka, tanaw na kagsini, and then human ni mo buhat, kuwang gihapon, hawang gihapon, nagguol ra gihapon ka, kulang ang imong kalipay, di ka mahiluna. Unsa may kulang? Ating ali barkada, lahat ng klaseng uri ng barkada, isaksak mo sa baga mo. Ay, sorry. Kuhaon na nimo sila tanan, pero di gihapon ka malipay. Ngano good ka ha? So dili day barkada makapalipay, palit kog mahalon nga cellphone kay para malipay ko, sulayan ako tanang mga kanindot dire, mga TikTok, mga Mobile Legend, mga challenge, sumok sa mga kasagbutan, unya magkuha dayog dahon, magtapis-tapis, then magpicture sa kaugalingon, dayong i-post sa Facebook, accepted, challenge is accepted, now I'm challenging. Kinsa naman pod, nominate na puglain. And then nahumani mo na nabuhat. Imong gi-display ang imong hubo nga lawas. Ang uban mo yung, ninduta. Ang uban po yung, masiksip ako niya. Kay sunod-sunod sa uso. O sa mga bag-o na purong mga kalingawan. Kay wa naman tayo Mobile Legend.
Bisag daghan na nga matay, hala duwa agapon. Unsa na po yung mga bago, hala sunod. So imong giriwardan imong kaugalingon, imong giriwardan imong isikatawo, naghatag kag honor sa imong kaugalingon, naghatag kag pasidungog sa imong isikatawo, tanan. Pero nagka-problema gihapon ka, dili ka malipayon, dili ka malinawon, kanunay kang naay kulang. Kabalo ka kung sa'y problema, ana, tungod kay dili ang Diyos maoy imong gipasidunggan. Dili ang Diyos maoy imong gitinguha nga malipay. Dili ang Diyos mo imong gihatagan sa imong gugma. Munang kaganinang buntag ang walay nag-ingon, nabugnaw ang imong pagigugma nako, nagreklamo ang Diyos. Dili ang Ginoo mo gitagaan nimo sa taas nga panahon. Sige kag basa sa mga news, sa mga balita, sa mga article, sa mga post sa Facebook, pero wa kay panahon mo basa sa pulong sa Diyos. And that is why sabto nato ni mga batanon. Oy, Joshua, amen? Say Joshua. Tindog sa Joshua, kay maradi ka makitaan dong. Tindog dong, tindog. Sige, tindog dong, ay kauwaw dong, tindog. Mauna si Joshua. Usa ni sa mga bata nga nailhan akong way adlaw nga di ni mag-memorize og bersikulo. Bantay ka na. Pila imong edad, Joshua? Ditong drummer, asag drummer, ha? Ari sa tas, unyar ka daw. Pila edad? Napulo pa katuig sa kalibutan. Pero kanunay radyo na siyang magbasag Biblia, mag-memorize sa Biblia, magsuwat og mga verse. No? Munang dako kayo ni nga hagit nato. Kitang mga ginikanan, mga batanon, mga senior, wa pa. Dako kayo ning hagit nato nga lain-lain atong dili maoning atong mga gipang pasidunggan. Nagjealous na si Lord sa atoa. Siya ay naghatag sa kusog, siya ay naghatag sa tingog, siya ay naghatag sa beauty, siya tanan ang tagiya sa tanan, pero dili siya mo'y atong gisimba, gipasidunggan, gihalaran. That is why basahon nato ni. Ningon diha, glory, honor, power, and strength, kining tanan nga naa dinhi, angayan nato ning ihatag sa Dios. So daghan pa kayo na, but ako lang nang kanang say tawag ana, kana mo yung akong pinaka-highlights dia. Glory. Sa Bisaya ng glory, imo ang himaya, Lord, himaya. Ang Ginoo mo atong hatagan ana, ang problema kay si kuan may atong gihatagan. Nang mahimaya ka, pero dili siya angayan. Si Lord maoy himayaon. Sunod. Honor, pagtahod, respetuhon nimo si Lord, tahuron nimo si Lord, iya na. Hello? And then the moment nga tagaan nimo pasidungog si Lord o i-honor si Lord, pasidunggan po ka o i-honor ka ni Lord. Next, power. Ang gahom mga igsuon dili atoa iya sa Dios. Kamo mga kalalaki na nimo gara-gara kay kusgan mo. Pagkuhaan kag kusog dayon sa Ginoo karon mura kag uod magkamang-kamang. Ayaw ipasigarbo na inyo mga kusog. Kita po mga kababayan magbantay punta, ayaw ipasigarbo ni atong kaalam. Ayaw ipasigarbo na imong beauty. Muana dayon dito. Unya, ngana-ngana. Paras Ginoo dili. What else? Kusog. Power and strength. Kining tanan iya sa Dios. Now karon, sa atong gibasa kaganiha, makita siya sa John chapter 4, si Jesus Christ nakigtagbo sa usa ka babaeng Samarianhon. Si Jesucristo dito gikan sa kaliwatan sa mga Hudiyo, kining babae nga Samarianhon, naa siya mix sila. Mix. So dili siya pure nga Israelite. Samarianhon siya. Sadyang nagkakita sila dito sa tabay ningon si Lord, tagahay kos tubig. Ingon ang babae pagtubag, oy, Hudiyo man ka. Samarianhon ko, di ba naamoy balaod nga di ta pwedeng magistoryahanay? Di ta pwedeng mag-fellowship. But ingon si Jesus pagsulti, kung kailan lang kung takagkinsa ning imong giatubang. Mangayo kaunta nako og tubig.
tubig nga naghatag og kinabuhi. And that's the Holy Spirit of God. Amen? Unya, after ato mga igsoon, nagpadayon ng ilang panagsultihanay, ningon ang babae, sir, nakabantay ko, murag propeta ka. Nahibalo sa mga nanglabay, mahibalo sa mga umaabot. Mananagna ka nga gikan sa Diyos, propeta ka sa Diyos. Wala siya kabalong son of God na to, yung gikatubang. And after that, gisultian siya ni Jesus. In verse 22, kaya wala diha, ingon si Jesus, kamong mga Samarianhon. Ano yun ang babae? Kamong mga Hudiyo, nag-ingon nga ang Diyos simbahon dito sa Jerusalem. Apan kami, nagasimba aning bukira, dinhi po ang among katigulangan, nagsimba sa Diyos. But ang tubag ni Lord, down. Ingon siya, sa chapter 4, John chapter 4, 23 to 24, ningon si Jesus sa pagsulti nga, timan kini. Butang sa imong huna-huna, moabot ni nga panahon. Okay? Ingon siya nga, apan hapit na moabot ang panahon, okay, dungan tagbasa, apan hapit na moabot ang panahon, o karon ani ana, nga ang matuod nga magsisimba, magsimba sa amahan, diha sa espiritu o so naay duha. Kining espiritu diri gamay siya nga S. It means pagtuo, faith. And then kanang kamatuoran, unsa kining pulong sa Ginoo. Munang kung magsimba ta sa Dios, ipakita nato pinaagi sa atong pagtuo diha niya sa pagkinabuhi sa kamatuoran. Kay daghan kay mga taong moabot og simbahan pero sa laing mga adlaw demonic ang ilang pagkinabuhi. Makristohanon na sila Domingo pero Lunes abot og Sabado sigig pakasala. Daghang mga Kristohanon ni ngana. Unya inig-abot sa simbahan, mubayaw tas atong kamot, pakita nga baga, tagnawong atubangan sa Diyos. No? Ay, balaan ko ha. Pero sa tinuod lang na isala nga gibuhat. Kasabta na to, ne? So, dapat ang muduol niya, magsimba niya nga dunay pagtuo. Hebrew chapter 6 verse 11 nag-ingon, walay muduol sa Diyos nga walay pagtuo, kay pinaagi lamang sa pagtuo, makapahimuot ta sa Diyos. Kabalo ba mong daghang mga taong maabot og simbahan pero patay ang ilang pagtuos Ginoo? Ang pangutana, makasimba ba sila? Dili. Pwede silang moapil og kanta, pwede silang moapil og hilak, moapil og ampo, pero wala sila nakasimba sa Dios kay patay ang ilang pagtuo. O sa may yang gisulti diri, they will worship the Father in spirit and in truth. Di mo makita ang pagtuo sa tao, pero kung gi-apply na ni sa buhat, makita na. And then ingon siya, mao kini ang magsisimba nga gusto sa amahan nga mao'y magsimba niya. So dili gusto si Lord og mga magsisimba nga plastic. Okay ra sa atong simbahan kung atong lingkuranan plastic. Unya ang tabon sa atong nawong plastic. Or ang imong mouthface plastic. Mouthpiece. Face mask. Naunsa na naglibog na ko aning face shield o face mask na mouthpiece na. Murag ka ng huypon sa trumpet. Sagdi lang, kung plastic na tanan ron, made in China pa. Basta kay ang imong pagtuo dili made in China. Ang imong pagtuo tinuod para sa Ginoo. Amen. Palakpakin si Lord. Mauni ang mga magsisimbang gipangita sa Diyos. Hello? Kung lingi-lingi kas imong tapad, mao ba kaning magsisimbang gipangita sa Ginoo? Ambot lang. Samot na re. Pagtanaw nimo sa imong kaugalingon, samot. Mao ba kani ang magsisimba? In verse 24 ni ingon, ang Diyos Espiritu og kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa Espiritu og kamatuoran. So kay dili man siya makita, simbahon na to siya pinaagis pagtuo mo ng spirit. Faith. Pinaagis atong pagtuo o pinasubay sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Diyos. Hoy, isa nang langyaw na ning ubang huna-huna. Hoy, arisa, tanaw rin.
Diri tanaw tanan. Parang masabtan na itong pag-ayaw. Nangawala na. Muni gipangita sa Ginoo nato. Now kaniadto, igo ratang gisultian nga dunay Ginoong nagbuhat sa langit ug sa yuta. Madungog nato ang tanang mga balaan nga mga tawo, mga gihisgutan nga mga santos, mga tanan. Unya wa ta nagbasag Biblia. Nga sa Biblia di ay ang gihisgutan nga mga santos ang tanang magtotoo sa Dios. Nganong adto ra man ka masantos ug mamatay na ka. Kanang nas imong tapat buhi nga santos na living saint. Ang gipasabot sa santos, word nga santos is balaan. Balaan. So kanang naas imong tapat, gibalaan na pinaagis dugo ni Jesus, gilimpyo na. That is why matawag na siya living saints. Babayi or lalaki. No? Di kay namatay na usa pag nahimong santos. Okay? Nya mas masabtan nato na. Karon ang atong gibuhat mga igsuon, nagtuot ta nga ang atong pagsimba sa Dios, dili ta dawaton tungod kay makasasala ta, mao nang nanangandoy pataaning mga balaan nga mga tawo nga nangamatay na nga sila maoy mo ampo didto sa Dios para nato. Mao man ni atong namatan, tama. Napaminaw pag-ayo. Kung ikaw iglesia ni Cristo or Mormons or born again or Sabadista or Katoliko or bisan unsa dihang imong relihiyon, why relihiyon ay ta dire paminaw pag-ayos pulong sa Dios. Kay bisan pag tanang relihiyon nga akong isulti dire 3,000 kapin ka relihiyon sa tibok kalibutan ikaw tag-iya. Pero kung ang imong pagkinabuhi dili pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran, ang imong pagsimba sa Dios why kapuslanan ang tanan. Munang paminaw pag-ayo. Joshua? Minaw Joshua nga gamay. Joshua nga dako. Minaw ha? Buutan nga disciple ni Mame. Oh, taro nga na me. Mao ni ang ipangita ni Lord. Nga magsimba niya na ay pagtuo nga buhi ang Dios, gamhanan ang Dios. Nagtuo ba't ang gamhanan ang Ginoo? Amen. Nganong mahadlok man lagi, nganong mabalaka man lagi. Magabi mo lakaw mag-inusara mahadlok. Nya mo agi og mga kahoy-kahoy, excuse me, tabi. Amo mangulamay makakita na mo. Gamahanan man ang Dios, kauban nato mong nahadlok man kanila. Sila mo'y dapat ga kurog-kurog dagan palayo nimo samtang naa ka. Nasabtan na to? Kini po mga ginikanan kay hadlokon mo kupunang bata. Ayaw dia anak dia kanay white lady. Ayaw anak dia kanay black, nay brown, nay green lady. Naa si Ate Red. Hello? Red na suot. Nina Ate Red. So gusto ni Lord nga magsimba ta. Hello? Gusto ni Lord nga magsimba ta nga ang atong pagtuo diha niya buhi og tinuod. Kaya kung dili buhi imong pagtuo og dili na tinuod, ang makita na sa imong binuhatan. Kay musulti ka nga naay Ginoo pero mamalikas gihapon ka. Musimba kag madomingo pero sa laing adlaw magpakasala gihapon ka. Nagpakita na nga ang imong pagtuo dili buhi og dili tinuod. And si Lord jealous siya, dapat siya ray hatagan sa honor, sa pagpasidungog. Siya hatagan sa gahom, siya hatagan sa kusog, tanan nga naa nato atong ihatag sa Dios. Mga daga pagbantay mo, kay basig inyong mahatag na tanan sa mga boys unya di ay na maoy giandam sa Ginoo para sa imo magmahay gyud mo in the future. Nya mga boys, ay po mo sige pakita ang inyong abs nga hiniusa. Kasabot mo abs hiniusa? O sir, nakabok ba? Nya gitabunan arong sikreto tabunag taba. Gusto ni Lord nga makasabot ang ani. Now next. Ingon diha ang Matthew chapter 15, 7 to 9. Mao ni ang kalagmitan, mao ni ang kadaghanan nga mga Kristohanon karong panahon na. Unsa man sila? Mga Kristohanon nga number 1, walay dili tinuod nga buhi ang ilang pagtuo sa Dios o ang ilahang pagsalig sa Ginoo patay na. Ha? Sabto na to na. Tanawa pag-ayo. Ingon ang Matthew 15 verses 7 to 9. O kita tanan dungag basa. Matthew chapter 15 verses 7 to 9.
Mangatig pakaron ingnon. Husto gayud ang giingon sa Dios pinaagi kang Isaias mahitungod kaninyo. Kisa man na si Isaias, propeta sa Old Testament. Unsay gisulti ni Isaias? Kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagis pulong lamang. Apanalayo kanako ang ilang kasing-kasing. Verse 9, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. Kabantay kan daghan kayong mga tuo-tuo. Nya kita kay unsa man po'y mawala. Sunod-sunod ra pod. Karon di na uso. Sa atong mga tuo-tuo karon. Sige pagyapo kag sunod-sunod ang mga tuo-tuo, gadungan na ang upat ka bulkan sa Pilipinas og buloso. Nag-abot na ang mga katalagman. And karon nga mga panahonan nangita si Lord og tinuod nga mga magsisimba. Kini nga diri sa atong tigom, dinhi sa atong pagsimba mga igsoon, wala nangandoy ang Dios nga naay mosulod dinhi nga mosimba kaniya pinaagis ngabil ra. Pinaagi ra sa talent. Pinaagi ra sa tingog, pinaagi ra sa bayaw-bayaw sa kamot. Ang gipangita sa Dios nga tinuod magsisimba kaniya, kanang tinuod nga nagtuo niya og buhi ang ilang pagtuo. Kanang moingon kang God bless you, pero sa imong kasing-kasing kaayo ragma. Madusmog lang unta ka. Nagpasidungog. Nya may ka maayo ang Dios, pero sa tinuod lang imong kasing-kasing dili gikan ang mga pulong diri ra gikan. May untag pwedeng malangit ngabil ra kay malangit mo ngabil ikaw maimpierno. So daghan karon nga mga Kristohanon batan-on paminaw pa kayo. Daghan karon sa mga Kristohanon batan-on kabataan ug hamtong nga ang ilang pagsimba ngabil ra kutob. Di nagikan sa ilang kasing-kasing. Kay kung maghisgot kagikan sa kasing-kasing, it means, musimba sila kay nahigugma sila sa Dios og nituo sila sa Dios. Pero kung gikan ra sa ngabil, muawit sila kay kahibalo sila sa awit og nakamemorize. Bisan gani katong na nagplay dire, bantay, Joshua, amen. Re. Tingog ba? Janji, tanan nga naa diri. Kung naabot ta dinhi tungod ra sa atong talent, kana kuyaw kaayo na. Dapat naabot ta diri tungod kay nahigugma ta sa Ginoo. Asa to si ma'am? Para sa Ginoo. Hallelujah. No? Amen? Pasidunggan nato ang Dios. Kay aron dili ta mahisama sa gisulti ni Isaiah. Nga nagpasidungog sa Diyos, pinaagiras ngabil. Apan ang ilang kasing-kasing layo kaayos Ginoo. Nganong nalayo ang imong kasing-kasing sa Ginoo, kay imong gihatag niya. Ang pingi baya ang akong gugman nimo ha? Kabalo ka, si ate baya di ganahan nimo, si kuya di ganahan nimo, si papa di ganahan nimo. Pero gi-fight jud nako kay love tikaw. Sige pagtan-aw teleserye. Pero para sa Ginoo di nato mahatag ang atong kasing-kasing. Mismo ang pagpadong sa simbahan gikapoy. Aguaoy adto pa dito. Ani ra day ko matog ra day ko. Dadon pa jud tanang simbahan hindi ra ba jud ko ganahan ato simbahan kay maldituhog na wong ng pastor dito. Tinis. Oh, unsay tawag nani mama? Mama, ani ra ang gusto ko. Ani ra ko magbasa ra ko Bible, magampo ra ko. Ayaw ko dadaan nga simbahan. Ngano ka? Nga kung simbahan natong tuyo, kapoy, way gana, hagua, kaayo, oy. Pero ligog dagat, bisag di pa ingnon. Abti kayo, maguna pa, masuko pag dili, paubanon.
Dinhi nato nakita kung tinuod batang magsisimba o magtutuo ba man lang sa Diyos. Karon, niyo pagyudya ang mga gitudlo sa tawo, maoy gihimo nilang daw sama sa sugo sa Ginoo. Sabta na pag-ayo. Ang imong nadungog sa tawo, imong ikinabuhi, imong ibuhaton, kay nahadlok ka ng tawhana. Pero ang gisulti sa Diyos, dili nimo ikinabuhi. In other words, mas nahadlok pa ka sa tawo kaysa sa Diyos. Mao nga ang gisulti sa tawo, murag sugo sa Ginoo, apan ang sulti sa Ginoo, baliwala nimo nga daw sugo ras tawo. Ingani na ta karon mga batanon, bantay ta ani next. Ingon ang Romans 1:22-25. Imbis ang Ginoo mo atong simbahon, lahi na. Oh, basa ha. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Kanang magpaka-bright-bright anya di na maminaw sa tambag. Klaro kay nang way sulod ng utok ana. Or napuno ang utok way sulod ang kasing-kasing. Bantay mo anang mapuno ng utok nya way sulod ang kasing-kasing. Kay mao na mga tawo nga dali ra kayong limbungan. No? Tihulan ra gani na. Or moana ra dito si kuan. Na-crush na ako. Assuming kaayo. Gikihatan ra gani na-crush na dayon. Di pwedeng mo kihat ra kay kailat sa church. Di pwedeng mo smile ra kay kailat sa church. Kay kung mo smile siya, mingon dayon kang na-crush na ako. Unya mo atubang na dayon kag samin, imo na dayon simbaw nimong kaugalingon, imo na dayon daygon nimong kaugalingon. Kabalo ka gwapag yung kakaayo, tanaw. Ginagapahan gyud ka. Unya pinaingon pa jud pastor. Nagugmagod na siya kaayo nako pastor. Ngano man? Bisag asa ko mo adto, sige siya tan-aw nako. Nyang nahitabo di ay. Mulingi siya diri, ikaw mo adto siya asa siya gatubang. Nya mo rin na po siya diri, dagan na po ka padung dito. Unya gialingas ana siya ngano guno siyang sigpapansin nako. Mo anita diri ayo magpapansin sa tao, papansin mas Ginoo. Amen. Salamat sa Jollibee nga naghatag og tubig. So matod nila maalam sila. Mga maalam. Muna ilang giingon. Pero sa tinuod lang walay kaalam. Kaya ang tinuod nga dunay kaalam mga igsuon kana mang tawo nga ang iyang pagtuo sa Ginoo buhi. Tinuod. Muna tinuod nga mga maalamon. In verse 23, tanawag ni unsa. Imbis himayaon nila ang Diyos nga walay kamatayon, mao hinuoy gihimaya nila ang mga larawan. Agana ay mo supak na ko ane. Sige, naman mo yung mga Bibles yung balay. Sige, ablihin na. Sa Romans chapter 1, verse 23, ablihi. Naman mo supak-supak. Ningon di apostolti, imbis nga himayaon nila ang Diyos, nga walay kamatayon, mao hinuoy gihimaya nila ang mga larawan, nga gibuhat sama sa dagway sa tawo. Napailain, sama sa dagway, sa mga langgam, sa mga mananap, sa mga hayop nga nanagkamang. Mao hinuoy ilang gipangsimba ni. Unsa to kanihang gitudlo ang pagsimba, magsimba sa espiritu og kamatuoran. Hebrew chapter 11 verse 1, ang pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga umaabot bisan wala nato nakita. So kung magbutang ta dinhig mga larawan, pagtuo na dili. Dili. Kaya ang pagtuo giingon dito sa John 4:23 nga spirit. It means faith. Kisa man na rin nakakita ang espiritu. Huy, si Lula ba nagpakita iyang kalag? Dili na espiritu, kaya ang espiritu di man makita. Dali kaya tang ilaron siyawa. So mauno oy ilang gisimba ni. Imbis nga ato mo honor ni Lord.
Imbes nga ato magsimba sa Ginoo, imbes ato magpasidungog sa Ginoo, imbes ato magdahi sa Ginoo, ato mo ampo sa Ginoo, ato mangayog kaayuhan sa Ginoo, ato mangayog panalangin, tuan na hinuon aning mga butanga. Unsa may mas gamhanan, ang Dios o ang tabay? Nanganawang daghang mga tao mag-itsa-itsa og coins dito sa tabay. Unya moingong swertihon ko ani makaminyo ko gwapang kinadatuan. Napoy mga lalaki magampo nga Lord, dili man na, wa man na sila gaampo, nagwish. Unya adto sa tabay mo ingon. Musulti ba mamulong-pulong. Una musultik mga pulong, mo ingon dayon. Okay ra kaayo ko. Bahalag dato nya gwapa nya doktora akong maminyuan. Sugot na lang ko. It's sa coins. Or sa mga babae mo ingon, Lord, bahalag taas siya, Lord, unya gwapo. Unya naka-Raptor ang pick-up nga truck nga Ford. Nga ang gidakon sa iyang kwarto, Lord, parehag dako sa akong balay. O say nga na. Ba't nalimot na nga ang tinuod, yun ay natong hatagan mga igsoon pagpasidungog. Di ata mangayog tabang, di ata mo ampo, di ata mo salig niya. Ang Diyos lamang. Atong gipulihan aning mga binuhat. O tanawa, pamatud-an nato ni. Kisa man ko'y tinuura mo panalangin nato. Ang Diyos orang isda. Ang Diyos orang isda, tubag. Ang Diyos. Mano magbutang-butang man tagkoy. Arong mudaghan natong halin. Nganong magbutang-butang man tag-isda nga. Kisa man mo panalangin na to, ang Diyos or ang bake. Nganong kabutang-butang magbake dito nga. Dahil mga sinsilios palibot anang mga tindahan. Kisa man mo panalangin na to, ang Diyos or katong dako kayog tiyan. Nga kaingon ana. Kisa man mo panalangin sa tao, ang Diyos or ang iring. Ganun na may mga iring sa mga tindahan kay ngana. Ang katawag ko customer, mga fongsoy, magbitay-bitay og mga dragon, come on. Diha ata nagpuyo sa pagka-ignorante sa kamatuoran. Maunang naa nato ng mga butanga. That is why kamong mga batanon, dako kayo mog tsansa karon nga sa inyong pagkabatanon nagsugod na mog ila kabut o kaalam sa Ginoo. Kay pag-abot sa panahon dili na mo malimbungan. Imagine pwede ra kang moampo dire moabot pa kag simala sa Cebu, COVID ron way biyahe o sanjet. Nga pwede ra man unta magampo ka dinhi karon. Tungod ani, na ibinuhat ang tao nga naay kinsa na dito. Nga kung mutrapo kag panyo or muhangyo kaniya mo pasarkas, hagua, oy. Time na ni nga hibaw-an ni mong unsay naas Biblia. Muna uban mga suko, ani, kabalo kang nga mga suko, kay di man sila ganahan unsay gisultis Biblia. Di mo sunod. Igo ra mo ingon na to, matag Ginoo, kisa man day makaluwas na to, ato ron pong kaugalingon. Oy! Ang Ginoo ray mangluluwas, dili ikaw sa imong kaugalingon. Ngano, kaya nimong magpalansang sa cross? Unya human nimong malansang og mamatay na ka, kaya nimong mabanhaw og ikaw ra? Ang Ginoo ray mangluluwas. Munang siya ray atong simbaon, pero kay ato maning gibuhat. Ningon sa siya, imbis nga himayaon nila ang Diyos nga walay kamatayon, mao hinoy ilang himaya ang mga larawan nga binuhat sa dagway sa mga tao, sa mga langgam, sa mga mananap, sa mga hayop nga mga nanagkamang. Mga ato kas India mga igsuon bisag baka mulabang sa kalsada dili nila pwedeng businahan. Kana may kapi lubat. Di pwede, bisag kambing lang mulabang kalsada ayaw businahe. Kay Diyos na nila. Diyos na nila.
Naapoy mga nagtuo, mga igsuon nga mga gitawag na silang mga nagtuo sila nga ang pagka-Kristo ni Ginoong Hesukristo ni incarnate ni balhin dito kang Rizal. Munang si Rizal mo ilang giila karon nga kanang gitawag og Misaya. Munang masuko na sila iitsa nimo ang piso kay naa diha ang hulagway ni Rizal. Kanang puspuro. Imong iitsa masuko na sila kay naa diha ang hulagway ni Rizal. Hello? Grabe kaayo na ni. Padayunon pag yun nato. Tungod ni ini, kaya mga taon ni talikod man sa Dios. Wala na sila ni hatag honor, kahimayaan sa Ginoo, pagdayeg, pagsimba, pagpasidungog. Igora silang niilang ang daw Ginoo, igora silang nito Ginoo. Pero wala gyud sila nagpasidungog sa Dios. Wala sila nagkinabuhi para sa Dios. Ilang pagpanulti dili makapalipay sa Dios. Dala-dala rag relihiyon. Kulintas-kulintas rag bisag unsa. Maglibog kag asa igamhanan. Kay gakulintas diri og krus, gabakos pud og bala. Naapay lana sa garapa. Hawa kasabot garapa. Gamay nga buti. Unya ingnon pagyuta sa atong mga katigulangan paminaw. Doy, pagluklok og ahos og sibuyas. Kay mahadlok ng aswang og ahos. Tuo man kana. Bisan pakapinan pa nimo nagtanglad. Di gyud mahadlok ang demonyo nimo. Gani nakapuyo na siya sa sulod nimo. Munang mamalikas nakakay ang tag-iya sa ngalan nga imong gisulti naa sa sulod nimo. Unya mayong kang hala ning akong tanom gipangaon og piste. Sa pagkatinuod lang kana nga piste, tinuod na nga piste, mga kuha na siya mga insects or mga uod. Ang tinuod nga piste naa sa sulod nimo. Munang masuko ka, mamalikas. No? Mauni ang naitabo, that is why dili sila makahatag kay mayaan sa Dios padayunon nato. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios. Kitang tanan binuhat sa Ginoo. Katong mga nangauna nang nangamatay nato binuhat sa Dios. Bisan ang mga anghel kisay nagbuhat. Nganong muluhod man ta nila? Nganong moampo man kas mga anghel? Nakaibalo baka nga si John the Beloved sa basahon sa gipadayag niluhod siya sa atubangan sa anghel aron pagsimba kaniya pero gibadlong siya sa anghel og niingon barog diha kay pareho ratang binuhat og sulugon sa Dios. Maoray ludhi ang Dios. Maoray simbahan ang Ginoo. Munang matingala ka bitaw no lahi rag bitaw. Kay ngano man to silang dili mga bag-o nganong ingana ilang pagkinabuhi lahi ra jud kaayo. Tama ba? Unya na lain ingon. Imbis ang magbubuhat nga mauuntay ang ngayang daygon hangtod sa kangturan. Amen. Imbis ang nagbuhat maoy daygon hangtod sa kangturan, ang gisimba mga minugna na sa Dios. Tawo, hayop. Ang dili lamang kay minugna lamang sa Dios. Minugna sa kamot sa tawo. Adlaw maron sa pagsimba, di ka magsimba kay magsigira kag cellphone. Kisay kagama sa cellphone ang tawo. Di mauna na imong Diyos. Nagkasinabot ha? Sakpan na nato ni. Now listen to this, ni apa. Kini mas grabe na ni. Ang Exodus 20:1-5. Dito mo tanaw. Okay sa itong walay Bible, tanaw sa ito nga screen. And paminaw pag-ayo. Exodus chapter 20. Verses 1-5. Ningon ang Ginoo, ang Dios misulti og bao kini ang iyang giingon. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo sa Ehipto diin kamo na ulipon. Palihog kitang tanan kusgo natog basa ang verse 2 baliko nato. Sige, 1, 2, 3, go. One more time.
Ingon ang Ginoo sa verse 2, oy katawhan ko, ako ang nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo na ulipon. Unsa ning Ehipto? Dapit sa kangit-ngit, dapit sa pagpakasala, dapit sa daotang mga binuhatan. Di ba diha man tagikan? Amen. Di ba mo na ato mga binuhatan tanan? Amen. Nagikuha kas Ginoo gikan diha. Kisay nagkuha? Ang Ginoong Dios. Ingon siya sa verse 2, tama ba? So ningon siya sa verse 3, dungag basa. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit. Unsa may larawan sa langit? Mga anghel. Dagan karong gahimo og mga larawan ni Angel Michael unya mosimba ni Michael. Klaro ba ni Biblia naman ning kasultian eh. Tanang relihiyon gagunit sa pulong sa Dios, pero ang pagkinabuhi nato unsa man nagsunod ba ta? I said, kamong niya, kanang tanang relihiyon sa kalibutan, panag-iyahan ninyo. Pero kung wa mo nagsunod sa unsay gisultis Ginoo, kapakyasan ni natong tanan. Munang manglakaw mo, ayaw mo gwalig relihiyon, ay mo daladalag relihiyon, dalan ninyo ang gugma sa Ginoo o gikinabuhi ang iyang mga pulong. Munigi kinahanglan nato, kay para asang dul-dul, kag simbahan, sismusa, ragyapon ka, libakira, ragyapon ka. Para asang simba-simba ka, pero hilabtanon gyapon ka sa uban. Manghilabot gyapon ka sa gamit sa uban. Para asa. So atong tarungon ng atong pagkinabuhi, ingon siya pagsulti, dinhis yuta, o sa may mga hitsurang nes yuta, tao. Sa tubig or sa ilalom sa yuta, verse 5, ayaw pagyukbo. Oh. Bisan kanig pagyukbo. Nga naman, sa bisan unsang Diyos o pagsimba ni ini, kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos, abubhuan ako. Tanawan ang imong uyab, mga bugho, di ba? Ibundak yung cellphone. Di pa uyab, pagani mo, silusa na. Samot, nagkamo na. Mukihat, rakas uban. Sa inigsimba ninyo, mulamano, rakas kauban nimo. Ayob, lamano, kaya virus ron. Pasangil, virus, nagjilos, dahil tinuura. Kuha, sabta na to? O niya, ningon siya, pagsulti. So, ayaw pagyukbo, sabisan nun sa mga Diyos o pagsimba ni ini, kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos, abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang kaliwat, hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Na, tungluhon man dahi ta mga igsuon. O, padayonon pagyud ni nato. Dito na ta, para mas madali tatanan. Ang Psalms 115 ni Ingon, kitang tanan. Ikaw lamang o Ginoo, ikaw lamang o dili kami, angay ang pasidunggan. Oh. So wala tay atua iyara sa Dios tanan. Amen? Tungod sa imong gugma nga walay paglubad og sa imong pagkamatinud-anon. No? Huy, ninduta lagi gud na siya kay grabe kayo siyag talent. Huy, nindot si Lord kay siya naghatag sa talent. Sabot ha? Basi gapasidunggan imong kaugalingon kay bright kay kagkuhaan karog kaalam sa Ginoo, kuyog kas mga kanding panibsib didto. O sabot ana ang verse 2. Nganong mangutana man kamo ang mga kanasuran hain ang inyong Dios. Bitaw pagsulod nimo dire. Uy, wala lagi mga Ginoo ning simbahan na. Tarpulin ra lagi. Gitara ra lagi. Verse 2 ningon nganong nangutana man kamo asa among Ginoo. Verse 3, ang tubag, ang among Diyos ato asa langit ug iyang buhaton ang gusto niya. Ang atong Diyos naas langit. So buhaton ni Lord ang iyang gusto mo nang di ta makabuot. Kanang naas imong tapat, ayaw lamang kabuta, lingia, nya kusga imong tingog inang ayaw pagbuot-buot. Kasabi ba na mura kang nangasaba? Kusga inang ayaw pagbuot-buot. In verse 4 niingon, kita tanan. Okay, diring mata.
Dungag basa, ang ilang Diyos hinimo gikan sa silver or plata o bulawan. Binuhat lamang sa tawo. Asa nga tong Diyos? As langit. In verse 5, may mga baba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. Verse 6, may mga dalunggan sila apan dili makadungog. May mga ilong dili makasimhot. In verse 7, may mga kamot apan dili makahikap. May mga tiil apan dili makalakaw, dili gani sila makatindog. Munang maglinog, ikaw may muluwas, kaya nangahulog na. Imbes ikaw may luwason sa imong Diyos, ikaw na niluwas. Nga naman. Ato kanila mga yugtabang, ingon ang Biblia, hinimo oras kamot sa tao, di makadungog. Wapag yung kakabalog, maubag yun ang hitsuraha. Munang Spirit, pinaagiras atong pagtuo, simbaho na to ang Diyos nga nasa langit, pinasubay sa gisultis Biblia. Unsang paagi sa pagsimba, ikinabuhi unsay gisultis iyang mga pulong. Ang lay ng hawa, ana-ana ng uban. Atong humanon. In verse 8, ang nagbuhat sa Diyos ug ang mga Diyos mahisama, managsama ug mauusab ang mga nisalig sa mga Diyos. Okay, tanaw nako tanan. Tanaw tanan. Oh, napaghapoy tanaw sa uban. Agwan taha sa ning nawunga kay hapit na tamahuman. Ingon siya diha pagsulti, ang nagbuhat niining mga Diyos ug ang tanan nga nisalig nila mahisama kanila. Nga unsa? Nga dili makakita. Tanawa kasimba ta kaniadto ani mga butanga. Munang ugnay mga talabangon di ta makakita. Di makadungog. Di ta kadungog sa pulong sa Diyos. Motor dito sa gawas, tindog ra kadali dito sa gawas. Murag balaan kayo, murag nakasala. Di makalakaw. Makalakaw ka paingon din ni simbahan. Nga usahay mo ato tag simbahan og nay namatay. Naay gikasal or naay bunyag. Nya mo ingon kang tinuod kang magtutuos Ginoo. Oh, panahon na ning para mahigmat ata. Wa tay panganlan aning mga simbahan na kay tanang simbahan ani. Mga relihiyon, kitang tanan. Kinahanglang makadungog tas pulong sa Dios. Unsa may ngalan aning simbahan ninyo dire? Unsa ngalan ani? Wa koy labot unsa ngalan aning simbahan na. Ang pinaka-importante na kailata nga doon na ray usa ka pangalan nga mao si Jesus Christ nga nag-anto sa krus para sa atong kahugawan. Aron nga kita makasimba sa amahan nga walay babag nga mao ang sala. Klaro na? Aron di ta may sama ani, diretso na ta day. Dito na ta sa Leviticus. Exodus. Okay, kani. Paminaw ha? Minaw og ayo. Diri sa tanaw. Si Moses, gitawag sa Dios parang maoy mo giya sa mga Israelita pagawas gikan sa Egypt. Amen. Gamadugay jud tag di ka mamati og ayo. Basta na ako'y makit-an nga di pagyud kaayo nakapamati, balik. Ka oras na takapen, baliko ni muduhan na ni. Si Moses gitawag sa Ginoo parang mulid sa mga Israelita. Na sila'y pangulo, nga dadon sila, gikan sa Egypt, dapit sa kasakit. Dadon sila sa Sinai, dapit sa pagsimba. Amen? Amen? Karon, pag-abot nila sa Mount Sinai, nag-ingon ang Diyos, Moses, saka diri sa taas sa bukid. Apan ang katawhan, ayaw sila paduula, bisan sa punuan, sa tiilan ras bukid, kay sigurado mga matay sila, bisan pagani ang mga hayop. Amen ba? Karon ni saka si Moses and then naminaw siya sa tanang gitudlo sa Ginoo, tanang balaod nga gihatag para sa nasod nga iyang naugan nga mao ang Israelite nga naghuwat niya. And sulod sa usa ka bulan og napulo ka adlaw, nagpuasa siya, nagkigsulti sa Ginoo, naminaw siya sa Ginoo, gidawat niya ang tanang instruction sa Ginoo. Kay aron ignaog niya gikan sa bukid sa Sinai, iyang itudlo ngadto sa linibuan ka mga katawhan.
Unya sulod sa usa ka bulan og 30 ka adlaw nga wala nila makit-i ang ilang pangulo nga si Moses kay didto lagi taa sa bukid nagsulti sa Ginoo. Mauni ang ilang gibuhat. Dungan tagbasa sa verse 1. Sa pagkamatikod sa mga tao nga si Moses dugay nga wala milugsong gikan sa bukid, miadto sila kang Aaron og miingon kaniya, hala, buhati kami og usa ka Dios nga maoy mangulo kanato kay wala kita masayod unsay nahitabo niining tawo nga ginganlag Moses nga maoy nangulo kanato sa paggawas sa Ehipto. So niyang siya Aaron, kini si Aaron mga igsuon, spoke person ni Moses. O Aaron, naunsa naman to Moses? Unsa na may balita ato? Wala ba to kabalog tubig? Usa na kabulan na pulo ka adlaw, wa ta kabalo kung sa gibuhat ato dito, namatay na tingali to. Himuin mig Dios be. Kay arong naami simbahon, maoy mo panalangin namo, maoy mo gaya namo, maoy mo dala kanamo ngadto dapit ngadtong aduan. Si Moses pod ay si Aaron nga igsuon ni Moses kinsa iyang spokesperson nisunod sa awhag sa mga tawo. Nisunod sa unsay gustos mga tao in verse 2, dungan basa. Si Aaron mingon kanila, panguhaa ang inyong mga arios ug bulawan sa inyong mga asawa, sa inyong mga anak, nga mga lalaki ug babaye ug dan-a nganhi kanako. Verse 3, tan-aw basa. Busa gikuha nila ang sa tanang katawhan ang iyang arios, ang bulawan ug gidala ngadto kang Aaron. Verse 4. Gidawat niya ang arios o gitunaw kini o gibubo ang bulawan ngadto sa hulmahan. Pinaagi niini nahulma ang usa ka nating baka. Ang mga tawo moingon, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa tan-awag unsa ni sila kayabag. Sa Exodus chapter 20 verse 1, atong gibasa kaganina, ningon, ako ang Diyos nga maoy nagkuha kaninyo gikas Ehipto. Kisay nagsulti ana ang Diyos. Pag-abot sa chapter 32, verse 3 and 4, nagmugna sila bulawan gikan sa ilang mga arios sa mga kulintas, gitunaw, gipurmang baka, og niingon sila, ikaw ang among Diyos nga nagkuha kanamo gikas Egypt. Mautong giingon kaganina sa Romans chapter 1. Nga imbis ang Diyos maoy ilang simbahon, giilisan nila ang kamatuoran, mao hinuoy ilang gisimba ang mga larawan nga minugna sa tawo. Dili makakita, dili makadungog, dili makalakaw, dili makatambang, dili gani makaluwas sa mga nanginahanglan ni ini. So unsay nahitabo verse 5. Sa pagkakita ni Aaron ini, nagtukod siya usa ka halaran at tubangan sa nating baka nga bulawan, unya nagpahibalo siya sa pag-ingon, ugma, adunay ka sa ulugan, aron pasidunggan, pagpasidungog sa Ginoo. Grabe na apel si Aaron. Nganuman ang hangyo sa usa ka nasod gud nagkayusa. Himuin mo Dios. Himuin mo og Ginoo nga among simbahon. And siya iyang gisunod ang iyang gisultis mga tao. Paminaw pag-ayo. Paminaw, diri tan-aw tanan. Before mo musukol sa leader or sa inyong mga ginikanan, before mo magbuot-buot sa inyong kaugalingon, panamin usa kung makaya na ba ninyo kung wala sila. Tungod kay wala dinhi ang leader, mauni ang ilang gibuhat. Bisan man ganig na ang atong leader, maglayog-layog man ganita, magsinuntukay man gani. How much more kung wala? Lipay ang yawa. Ingani ka delikado kung mawad-antag leader. Ingani ka delikado kung wala ang presensya sa atong ginikanan. Oh? Ayog anis bahay kay naas mamag si Papa. Then kung wala na si mama o si papa, ikaw o ang imong uyab, murag maunay mama o papa sa inyong balay.
Mao ni. Kita sab nga mga ginikanan, tanaw na ko mga ginikanan. Dili pwede nga kung unsay gusto sa atong mga anak, pauinan nato kanunay kay makatilaw sila sa kasuko sa Dios. Kay balo ba mo nga human sa ilang gibuhat ani, niingon ang Dios sa chapter 33, di na ko muuban ninyo, ang ako lang anghel mo akong pakuyogon. But si Moses ni hangyo, Lord God, kung di ka muuban namo, di na lang pun mi mugikan. Gusto si Moses nga kauban ra gyapon nila ang Ginoo. That is why paminaw pag-ayo batanon. Dili ka kabarog kung wala ang imong ginikanan, wala ang imong leader. Di ka kabarog sa imong kaugalingon, pataka-taka lang kag desisyon sa imong kaugalingon. Gawas nga kuwang pa kayo ang imong pagtuo sa Dios, di pagyud kayo ka nakaila sa Dios, kulang pa ang imong kaalam og ignorante pa sa kamatuoran. Nagginahanglan ka og leader nga mo guide sa imuha. Need ka ginikanan nga mosulti sa imuha. Kay wala man din ang ilang leader, wala din ang ilang pastor, wala din ang ilang ginikanan. Nagbuot-buot sila, himog ilang desisyon, magbuhat tagbaka, atong ingno ni siya, nga pahimuon nato nagbaka, Diyos, arong atong simbahon, kay wala ta kay balog na unsa na tos pastor. Ing-anita mga batanon. Na kung wala ang atong mga leader, wala ang atong mga ginikanan, wala. Bisag unsang mga butanga atong buhaton kay wa natay kahadlok sa Dios. Sakto ba? Sakto dili. Sakto kaayo ni. And that is why na adyon kanunay ang atong ginikanan o mga leader magpasidaan jud na sa ato. No? Nya gingon to nga ang pulong sa Dios hait makasamad gyud. That is why sakit sa diha nga naminaw ka. Pero gibadlong ka sa Ginoo. Ingon ang verse 6. Ilang gahimo silag piyesta. Nya ang piyesta pasidungog sa baka, tama? O nya ang verse tanawa. Verse 6. Sayos pagkasunod buntag naghalad silag mga mananap, nga gisunog og naghalad silag mga mananap alang sa halad nga pakigdait ng lingkod ang katawhan, nag-inom, nangaon, nagpatuyang sila sa kahilayan. Di ba mao mani ang mahitabo og naay piyesta? Inom, kaon, disco, patuyang sa kahilayan, bidyoke dito, bidyoke dire, disgrasya dito, pangos. Di ba mao mani ang nahitabo? That is why, kung tinuod kang magsisimba sa Dios, ang imong halad pagpasalamat, dili ni bisan kinsa, kundi para lamang sa Dios. Munang naatay piyesta pagpasalamat dinhi para ra gyud sa Dios. Di nato para ni senior kinsa na siya, para lang gyud sa Dios. Kisa mo dai nagpanalangin nato, naay lain? Ikaw senior Jel? Wala lain, ang Dios lamang. Kay kung dili lang ang Diyos, mauni ang mahitabo. Maghimog ka piyestahan, mag-inom, mangaon, magpatuyang sa kahilayan. Kita nato ang pahitabo? O in verse 7, mingon ang Ginoo kang Moses lakaw, pagdalig lugsong, kay ang imong katawhan, gipagawas mo sa Ehipto, nagpakasala. Wala nakakita si pastor nimo, pero ang Diyos nakakita o gaunsa ka. Wala nakakita si Ate Ines, si Kuya, si Ma'am, tanan nga mga staff, wala nakakita. Pero si Lord nakakita. Bantay lang ka kay si Lord, maoy maningil. Mga babae, itong atong mga dila, bantayanan kayo. Mga lalaki, ay mo garagamit sa iyong kusog. Igwaan mo kusog, Ginoo, hungitono na lamang mo. Warning niya kay Noo. Dako ra ba ni nga katalagman nga nahitabo nila ani? After this 1,000 dayon ang nangamatay. Munang ningon si Lord, di kumukuyog kay kumukuyog ko daghang mga matay. Kay balaan ko nakasala sila, ang ilang sala mo hinungdan nga kung maigo sila sa akong himaya, mga matay sila. Ni ang akong angels muuban nimo. Pero ningon si Moses, Lord, di ko masugot. Manguyog ang mga angels bisan pagtanan nimong anghel pakuyuga, di ko. Muadtor ako Ginoo, kumukuyog ka. Nindot kayo batanon nga sa atong kinabuhi.
nag-eskwela, nagtubo, nagkabot kas imong kaugmaon, walay laing malipayon nga kuyog nimo kanunay kundili ang Dios. Amen? Numingon ang uyab nimo, ako'y pa-eskwela nimo ba? Ako'y bayad sa imong tuition. Ako'y palit nimo laptop. Tanan yang gihatag. Nya pag-abot nas panahon, magbulag na mo, kay dili gyud ay kamo, wa kay batasan. Ako'y naghatag nimo tanan, ako'y nagpalit nimo, nya karon imo kong bulagan. Lami kayo nga mosalig jud tas Ginoo mga igsoon. Di ka pwedeng mo yung grabe si mama, si papa ang ilang pagsuporta. Sila mo'y nakaingong successful ko karon, dili ang Dios gyapon gigamit lang sila. And atong pag-ampo nga atong mga ginikanan or mga leaders or kinsa man ang nag-support nimo dala sa imong mga pag-ampo. Amen ba? Now, next. Ingon ang verse 8. Ingon ang Ginoo, dali ra silang motipas sa dalan nga gipasubay ko kanila. Listen to this. Ningon si Lord sa John 14:6, I am the way. Kisay dalan? Si Jesus. Karon, asa naman ka nagsubay? Nagsubay pa ba ka sa dalan nga mao si Jesus or nagsubay na ka sa dalan sa demonyo? Klaruhan na imong pagkinabuhi. Kay basin og arong adlaw, nagkuyog ta og mga adlaw, kuyog na po nimo tong mga anak sa demonyo. Paminawa pag-ayon Ningon diha, naghimo sila og usa ka nating baka, nagtunaw sila og bulawan og gisimba nila kini, og naghalad usab sila mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Insulto kaayo sa Ginoo, amen ba? Okay, tiwason na nako ni. Verse 9, ang Ginoo miingon kang Moses, nasayod ako nga gahig ulo kining mga tawhana. Verse 10, karon pasagdi ako, kay laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya, himuon ko ikaw, ug ang imong kaliwatan nga usa ka bantugang nasod. Diha ra ta kutob. Hapit sila mahurot sa Ginoo. Imagine ha? Nagpadala si Lord og napulo ka katalagman sa Ehipto para ra sila makabuhi. Pag-abot sa dapit sa itam, na-trap sila, di sila kalabang, gipaugan ni Lord ang tubig aron sila gibuak niya ang dagat aron sila makalabang. Pag-abot nila dito nakalabang na sila, abot sila sa dapit sa mara nga ang tubig, kung imnon, mahilo sila kay pait, makahilo. Gipatamis ni Lord aron makainom sila, mabuhi sila. Padayon sila Jordan, abot sila sa ilim, gihatagan na pod sila, dusi kasuba. Og silang tanan, nakainom, apil ang ilang kahayupan. Nisaka sila, repidem, hangtod niabot sila sa Mount Sinai. Pag abot sa Mount Sinai, ila dayong gitalikdan ang Diyos, gikalimtan ang tanang milagro, o muingon na dayon sila sa usa ka baka, nga gikan kaniadto sa ilang mga dunggan na nagbitay nga mga bulawad, muingon sila nga ikaw, mao, ang Diyos namo, nga nagatabang ka namong makagawa sa Ehipto. Dako kayong pagpanginsulto ni sa Diyos. Listen to this. Ang tanang rason sa tanang mga kaayuhan nga nahitabo sa tong kinabuhi, mao ang Dios og walay si bisan kinsa. Di kay mo ingon kang inom ani Brad, kay kung mo inom ka ani maayo ka. And then pag inom nimo na ayo ka, nagpasalamat gyud ko sa Oriben Herbal Capsule. Or nagpasalamat gyud ko sa katong nga testimony dili binaryan. Tuwa na ka nagpasalamat sa mga product, sa mga gipang-inom, sa mga tao. But sa pagkatinuod lang, kung wala ang Diyos, dili ang baka, dili ang herbal nga imong giinom, dili ang tambal nga imong giinom, mo hinungdang naayo ka ang Diyos. Kay kung dili na panalangin as Ginoo, wa kay kaayuhan. Dili sila nga mo hinungdan nga successful ka kung dili ang Diyos ra gyapon. That is why always gave glory, honor, power, and strength, worship, service, and offering to the Lord alone. Dili simbahon ang mga minugna sa kamot sa tao. Karon, mas taas patag panahon sa cellphone kaysa sa pagbasa sa iyang pulong. Nga naman,
Gipulihan nato ang kamatuoran. Imbis ang Dios matong tagaag panahon simbahon, ang minugna na hinuon sa Dios or minugna sa tao mo nay atong gisimba. Tan-awa, wala na tay time mo basa ani. Kanunay na lang tang nagagunit sa atong cellphone. Wala na kay time para sa Ginoo, pero nakababad kag di makatulog, chat-chat sa imong uyab. Gipulihan na nimo ang Dios diha sa imong kasing-kasing. Dili na ang Dios mao'y atong priority. And human ani grabing katalagman ang nanghitabo. That is why batanon, ginikanan, paminaw, pag-ayo. Si Lord lamang maoy angayan natong hatagan sa unsay mga butang nga niya nato nga makapalipay niya. Pagpasidungog sa tawo, ayaw pasidunggi ning tawhana, pasidunggi ang Diyos. Simbaha ang Diyos. Imagine ha, nanguha silang arios, nanguha silang mga kulintas, nanguha sila ilang mga bracelet, gitunaw nila, gipurmang usa ka Diyos, unya ilang gisimba, unya ilang gihalaran, naghimo silang piyesta, nag-inom sila, ata ng kahilayan, nagsadya sila. Ang ilang pagpasidungog, ang ilang pagpasalamat, gipasidungog sa dili maoy nagluwas kanila. Mangutana ko nimo. Doon na pabaylaing nalansang sa cross nga nagluwas sa atong kinabuhi. Naa pa ba? Walay lain si Jesus Christ. Doon na pabaylaing naghatag og gininhawa nato. Walay lain kundili ang Dios. Doon na pabay naghatag natog pangdungog, kinsay hinungdang nakakita ta, kinsay hinungdang makasulti ta, kinsay hinungdang makalakaw ta, walay lain kundili ang Dios lamang. That is why siya lamang ang angayan natong halaran sa atong pagsimba, mga pagpasidungog, pagpasalamat, tanan sa atong kinabuhi. Remember this, bisan kinsa karon or bisan unsa, nga imong gipalabi kaysa sa Ginoo, mauna na imong Diyos karon. Wa gani siguro kung ang imong Diyos ang imong kaugalingon, or ang kwarta, or ang cellphone, or ang social media, or ang tao, kinsay imong gi-priority karon labaw pa kaysa sa Ginoo. Mauna ang imong baka, mauna ang imong gisimba, mauna ang imong gihalaran, mauna imong gihatagan og panahon. Paminaw pag-ayo. Karong hapuna giwarningan ka sa Ginoo. Kay human sa warning kamatay na ang manghitabo. You see? Grabing kurog-kurog sa kalibutan karon sa kahadlok nila sa coronavirus. Ba't kita di ta ngayong mahadlok kay ang atong gisimba mao ang naghimo nato, nagbuhat sa langit ug sa yuta. And makasulti ta, makalihok ta, makadungog ta, makakita ta, tungod kay ang atong Dios dili bungol, dili buta, dili amang. Ang atong Dios taas ang iyang kamot aron muluwas nato. Dili siya Diyos nga kinahanglang pintalan, pag make-upan, pag sininaan pa. Siya ang Diyos nga nagbuhat sa tanan. Og siya lamang batanon ibutang nis imuna una, bisag unsay may tabo. Siya lang ang angayan natong pasidunggan og himayaon. Ayaw ilisi si Lord sa mga minugna na lamang. I said, karon ang dako kayong hagit. Paningkamuti nga sa dili pa matapos ning tuiga, doon na unya kay kaugalingong Biblia, as soon as possible. Ay Biblia ang tag 200 ragani kapin, pero maningkamot ta makapalit sa cellphone tag 20,000. Pero dili ganita maningkamot nga maka naatay kaugalingon nga Biblia. Ngano man, ang tinuod nga mga magtotoo sa Dios, muhatag og panahon sa Ginoo pinaagis pagbasa sa iyang mga pulong. Pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pagsimba, sa pagdayeg, sa pagpasidungog kaniya. Pag ang tawo mo imong pasidunggan, mapakyas ka. Pag ang tawo mo imong lipayon, suklian kanihag kasakit, timani ang akong gisulti. Kung imong kaugalingon ang imong pasidunggan, matagak ka gikan sa imong nahimutangan. And that is why, do everything for the glory of the Lord.
Colossians 3:17 and Colossians 3:23. Do everything. Dili para sa tao, kundi para sa Diyos, mga igsoon. Listen to me, tanaw na ko tanan. It seems nga kung si pastor og magwali suko kaayo, or angry, or taas og tingog, or mangigo, batanawa pag-ayo. Ang imong kaugmaon batanon, importante kaayo para sa Diyos. I-look down man kas uban. Tamayon ka, daog-daogon ka, isalikway ka, para nila wala kay bili. Apan sa kasing-kasing sa Diyos, bililhon kaayo ka. That is why ang iyang mga pulong gahi kaayo, hait kaayo, makasamad, sakit kaayo, tungod kay nagpakabana si Lord sa imong kinabuhi, Kristohanon. Dili niya gusto nga atong kinabuhi mga batanon, maglakaw diha sa kangit-ngit, maglakaw diha sa sayop, magkinabuhi nga bakak, o magkinabuhi nga ang yawa lamang maoy na bulahan. This time, pasidunggi ang Diyos sa imong kinabuhi. Lami kayo nga desisyon when I was 19 years old. 7 years old, nagsugod kog tuon og sigarilyo og inom. At the age of 12, dili na ko makatulog kung di ko makainom. Kauban nako ang akong maguwang si Kuya Alan. And at the age of 12, nangasir kog illegal nga swertres sa among private school. Religious pagyudto nga school kay San Pedro Academy, Recolitos. Nangasir ko og illegal nga swertres sa akong mga classmate. And after that, mas nilala ang akong bisyo at the age of 16 and 17, 18. Niapil na ko og mga palusot nga mga illegal tungod kay arong duna ko'y magasto para sa akong bisyo. Niadto kog Manila, nagtrabaho ko dito kay nagatuo ko nga dito na apapoy ma-experience na ako nga mas malipay pa ko. But niuli ra gyapon ko nga nagsakit og walay kwarta. And balik sa bisyo, sa 12 nga edad, nagsugod na ko ni apil og road concreting, magpasan og simento, huwad sa mixer nga nagtuyo ka ng gagmay nga mixer. Kay parang nakoy ikagasto sa tanan nga mga bisyo nako. But wala ko nakahibaw nga bisan pag niapil na kog mga illegal, na ako'y kwarta nga magunitan din ako. Ang akong kasing-kasing naghilak, nagaguol kanunay, hawang kanunay, o gani, depressed pa. Kung pwede na lang, maghikog. Kay walay kalipay sa kinabuhi. But one time, nakaplagan sa Ginoo ang akong kinabuhi. Naabot ko sa Bible school, nag-eskwela ko dito. Akong mga kaila, sila nas akong palibot, mga Kristohanon sila. Matinga akong dili sila mamalikas. Kanunay ra silang nag-ampo, mapaubsano ng mga tao, magbasa sa iyang mga pulong. E na ay mga uban nga dili pa perfect, pero giprocess po silang ipangbagos Ginoo. Hangtod nga July 16. Niingon ko sa Ginoo, Lord, sukad karon ang tanan nga nahabilin sa akong kinabuhi, kusog, gininhawa, akong tingog, talent nako, ako naning hutdon o gasto, hangtod ko mamatay para lamang sa imong kahimayaan. Dito nagsugod nga naay, lami kaayo nga kalipay nga akong nabati. Grabe nga kalinaw, nga di na ka magproblema na ba kay pagkaon or wala, di ka magproblema na ay kwarta o wala, di ka magproblema, wa kay barkada, wa kay problemahon, kay ang tinuod nga kalipay imo nang naangkon diha sa Ginoo. And batan-ong ang challenge kani karon. Samtang doon na patay kusugo gininhakwa, tamayon ka, i-look down ka, butang-butangan ka, daog-daogon ka. Pasag di na mga tao sa imong palibot. Dawata si Jesus, seryoso ang imong kinabuhi pagpakiglakaw sa Diyos. Iyang paninduton og ayo ang imong kinabuhi. Pastor, nakasala ko, hugaw kong binuhatan, mao niya akong ipangbuhat sa, it doesn't matter. You are cute in the sight of God.
Sa diyang ang akong anak, nagsugod na siyag sulti. Lipay kaayo ming ginikanan nga makadungog. Bisag mama lang og papa. Sa diyang magsugod na kagsulti sa pinulungan sa Ginoo, cute kaayo ka og lipay kaayo siya nimo. Nga bisan pag makasala ka, nakabuhat kag maot, cute kaayo ka. Gawas lang kung dugay na kang nangalagad, nang nigulang nakagpangalagad, pero sige gapon kag pagkasala. Kita ba mo 40 years old nga taong nagdayaper, nagdalag biberon. Unya kong muhilak, oha-oha, ragyapon. Wala. So batanon, bisan pag-unsaon ka, dauton ka, butang-butangan ka, or sa imong eskwelahan, ikaw ang pinakaubos. Or imong makita nga grabe sila ka mga bright, nga nung ako, nga nung lisod, give up na lang ko, undang na lang ko. No! Naay plano si Lord sa imong kinabuhi. John chapter 10 verse 10, the enemy will come to steal, to kill, and destroy your life. But Jesus Christ came to give you life. And you will have it abundantly. Muna'y trabaho si Yawa. Manghilabot, mangguba, tanan. That is why ayog pagamit sa Yawa. Pagamit sa Ginoo kay tagaan kanyang kinabuhi nga puno sa panalangin. Remember this. Glory, honor, power, strength, service, worship, thanksgiving belongs to the Lord alone and alone and alone. Ihatag sa Ginoo ang imong kinabuhi. Kanang muingon ka sa imong pagdesisyon. From now on, Lord, magkamatayan man, ipaglalaban ko ang akong gugma nimo, Ginoo. Magkinaunsa man, imo na ang akong kinabuhi, gamito nimo ang akong kinabuhi. It doesn't matter, lotoson ko unsa ilang isulti, biay-biayon, butang-butangan from now on. Ikaw, Ginoo, og ako, mao'y magsabot aning kinabuhi. Desisyon ni na karon batanon. Desisyon ni karon ginikanan, tanan nga napilin sa tong kusog gininawa tingog ato ning gastohon, parang malipay ang naghatag niini. For no other who is worthy to receive our thanksgiving, worship, because honor, power, and strength belongs to the Lord alone. Samtang may kinabuhi, pasidunggan na tong Ginoo. Stand up on your feet. Stand up where you are and praise the Lord for His glory. Worship the Lord. Muni ang purpose nga nabuhi ta. Come on, focus ang imong hunahuna, kasing-kasing sa Diyos. Pasidunggi og simbaha ang Diyos. Pasidunggi ang Ginoo. Pasidunggi ang Diyos, igsuon. Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Pasaylo ami Ginoo sa mga katuigan, sa mga nanglabing panahon. Nga nagkinabuhi kaming ignorante. Nagkinabuhi kaming kulang sa kaalam. Nagkinabuhi kami nga ang kaaway mao'y nalipay. Pasaylua kami sa mga panahon, Ginoo, nga wala na mo gikinabuhi ang imong pagtudlo. Lord, walay laing nagpahinggawas ka na mo gikan sa sala. Walay laing naghatag kog kadaugan. Walay laing nag-ayos sa among mga kamalatian. Walay laing maghatag na mo prosperity sa kinabuhi. Lord Jesus, Ikaw lamang ang nag-antos, Ikaw ang namatay dito sa cross. Bayad sa among mga kapakyasan. Lord God, niya mga kinabuhi sa imong mga anak. Ikaw pa ang kada kasing-kasing. Ikaw pa ang kada mga hunahuna, Lord Jesus. Patubuan ni nga mga batanon. Patubuan ni mga kabataan, mga ginikanan, Ginoo, para sa imong kahimayaan. And we will honor your name alone, Jesus. Yes, Lord. Kinabuhi kong gipag-umo. Ipataas ang imong kamot.
awitan ni sa kinasingkasing. Ayaw pasidunggi ang Diyos, pinagi si mong ngapil. Kinsay sama kanimo, kinsay makalabaw sa imong kaayo. Pakigsulti ang Diyos ni ining maong awit. Seryosuha ang imuhang pagpakigsulti sa Ginoo. Magkinaunsa man ang dagan sa panahon o magkinaunsa man ang kinabuhi, hinumdumi kini nga si Jesus Christ nagantos og namatay tungod sa gugma niya o gugma sa amahan diha kanimo. Baliwalaon man ka sa uban, i-lockdown ka sa uban, dauton kanila, butang-butangan ka, lutuson ka, ipakaw, walay bili kanila, isa likway ka. Ba't sa kasing-kasing sa Diyos, bililhon kayo ka, igsuon. Sa imong pagpauli, balo na ang desisyon. Nga hangtod matapos ang atong gininhawa. Musunod lamang kita, mualagad lamang kita, o musimba lamang kita. Sa walay lain kundili, mao lamang ang atong buhing Diyos nga magbubuhat. Pinaagi sa iyong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo nga Nazaret. Yes, Lord, dalaygon ang imong buhing pangalan. Salamat, Ginoo, niining ka hapunon sa kinabuhi, Ginoo, nga imong gipanghatag kanamo. Nadungog namo ang imong mga pulong. Ug daghang salamat, O Dios, nga nasabtan namo pag-ayo nga niining kinabuhian. Wala di ay laing angayang pasidunggan, halaran, simbahon o dahigon kundili ikaw lamang, Ginoo. Father God, siliuhi ang imong mga pulong o siliuhi ang kinabuhi ni ining mga katauhan nga niya karon. O sa tanan sa nagkalain-laing dapit, O Diyos, nga magkinabuhi lamang o yun sa imong kabubuton. Salamat, Lord, nga sa among mga paghilak likod sa among mga kasakit, mubanos-on niya ang kagaan, ang kalipay, ang pag-uswag, ang kadaugan, ang tinuod na kalinaw, tinuod na katagbawan, ug ang tinuod na gugma, among mahuptan diha lamang kanimo, o among langit nun nga amahan. Ampingi, Lord, ang mga kinabuhi ni ining maong mga batanon, o padayon mo silang tabunan sa imong hamili nga dugo. Father God, ang coronavirus, Ginoo, among gibutang ilalom sa among lapalapa ug wala ni kahom nga makasulod sa among lawas in the name of Jesus. We declare the power of your blood, Lord Jesus, na magtabon sa among mga kinabuhi. Padayon kaming magaila, magatahod kanimo ug magrespeto, ug padayon kaming motubo, mulambo para lamang sa imong kahimayaan. And Father God, i-secure kaming tanan, O Ginoo. Bless
everyone who are here and bless this church nga magpabili ning kahayag sa tanan nga mga katawhan ni ining maong dapit. Dalaygo ng imong buhing pangalan o Diyos, imo ang gahom, imo ang pagtahod, pagpasidungog, himaya, ang kadungganan, ang pagsimba, ang pagdayeg, ang mga pagpasalamat, among ibalik kanimo among langitnon nga mahal. In Jesus' name, and everybody shouts, Amen.